Lamian silang gikuskus oy. Aro no tuloy-tuloy yapon daw mga kabaro no. Og Nami butong diri nga pisko ay nami pa sa menu. hmm. Ma, laglag sa ko ma. Laglag sa ko. Pisa na basakan dia? Mahag. Sa ko. Baro no, moagi lang ta mga baro no. Dalang kalay. Dalang mo. Dalang mo kay may mga iro dito sa unahan, mapakan mo. Ha? Dalang ka. Oo. Hi te. Oh, lag-lag ko te eh. Musta man te? Para malingaw ka. Yan mga kabaro no. Og kini among barangay sa una mga kabaro. Hala, nalagi trumpa ang taas din no? Ay, ano ni ampli ang taas? Oo. Para og magsirin. Mutingog din no? Mga kabaro no. Ato ning kuno na itong barangay dali mga kabaro no. I-vlog na to itong barangay no. Siguro mga kabaro, uy, karaghan na bag mga bata nga nagdula dali mga kabaro no. Kung sa karon sudlo na to mga kabaro. Muna yung barangay sa kuno mga kabaro no. Og sa katong dugay na wag uli. Pakita na to mga kabaro no. Hi Abedel. Hi de. Ay ko. Baro ang CR. Uy, gapo yung CR kung barangay mga kabaro. Colorful kayo ang barangay mga kabaro ano. Ano. Og sa karon mga kabaro. Uy. Hala. Yawa. Unsa di haloy? Hi Jay. Musta man? Mga kabaro, ano, ay, Gigi. Kumusta mo? Kumusta yung dulo sa juga, Emil? Ako na itong, ay, Kisa na dito itong? Kung yung karaan ng barangay mga kabaro niya. Kung ito'y bago mga kabaro. Ito. Yan, covered court. Gamay pa kayo sa una mga kabaro. No, wala pa ni covered court sa panahon na mo. Karoon na mga kabaro. Barangay Health Center na rin sa una. Sa karon mga kabaro. Maglingaw-lingaw ta dali mga kabaro. Sa tubig. Ilan di ko alam ang tubig mga kabaro. Sige sa mani. Abi ko si Gumir. Ikaw sa mga kabaro ang tubig no. So, sa karon dagang ay ko ay. May buntag. Ano yan kalutan? Kalutan. Ay tubig. Ay tubig. Baka si Geroksin. Ay saka, salamat. Baka si Geroksin. Mga tao. Sarado. Busy. Kamaro yun. Oh. Dirita. Ayo. Walay pamahaw diri nga sa dapita. Hi te. Hi te. Kumusta ang kade? Oy! Bisita ko mama te. Ha? Bisita ko mama. Sino ba nimo? Ako ra kay nagparty man ang isa gabi. Asa? Sa Labaw. Oh, ito nga. Bakit nakalusot ka? Oh, Merry Christmas Day! same to you te. Oh, nabalo te. Hoy, Lite. Kumusta man te? Ibuha sa barangay din no?
Taga na kayo kausaban ba? Dako na yung kausaban. Oo. Dako na yung kausaban ko, no? Grabe ba? Sulit na kayo. Ilahan na si mama ni mo dito. Ano naman? Kaya ang tubig na rin silang pulis-bisan nag-agi. Pastilan, mao gina akong gusto gid madungog. Tay, kano sa man na daw? Karon nang kuhan. Ha? Murag iniro na. Iniro? Ay, salamat ang pista. Oo. Mayon ta din, no? Kuhan man. Murag makuha ni sila si mama ni mo sa napulo ka pulo. Ay, salamat. Napulo ka tawa kan sa kuhan. Atong namin. Tapos patubigan dito sa Bukidnon sa Ilkak. Ayaw sa ilkag, oh. Oh, nya ang dire. Ang kalahi nag-operate na ang dire. Oh. Kani sa kada putili usab ang takikon kay isdan. Tang ayusa. Pero ito dire. Na, kanang tubig mga kabaro, no? Problema na diri do ka dekada. Sa karon mga kabaro, good na kayo kay gwapo kayo to na dungo. Good news. Gani. Yayaw eh. Nalagis balis-bisan na. Na lagi agi gani dito. Nalagis yung pana dito pa. Asa man? Ang kusuga, no? Mabot din niya panahon din nga. Nalagi tubig atong barangay. Okay. Dugay na to. Dugay uy. Kini tubig na dili kana makina dia di ano ba sa kada dito. Tinuod. Si Kuan, si Kuya Junjun, nagkita mi lupon ganina ni Juti on siya. Oh, dito tingkor. Oh, dito yung gor. Nagiana ko si Kuya. Ayusan eh, negosyo ni Geraldong ko eh. Pero, no, mo gini nagkuano sa panahon. Mo gini panahon ba, negosyo sa akong gagaw mga kabaro, no? Kining wifi, internet, piso wifi, no? Tama kabaro. Nga naman. Dili oy, realidad ni, kinalan ma-appeal ka, nausa man kaniya. Usa di na pwede nga di ma-appeal. Subscribe no, nausa day ka. Saan lagi pa-subscribe? Be ami be mo gandi. Ay, pagkalanta ito. Ikaw law oy, nausa man ka. International na. Ano ka? Tuo man ka. Wala siguro kay Google account. Ah, oy. Yeah. Ko ulit ibiya sa 5gaming.com. Account. Asa man ang bula? Ito ra oh. Ano man si ato? Dara oh. Subscribe man lagi ka. Oh. Ikaw ni mo? Te, lambo karon ba? Oo. Lambo ka di ba? Ay sige dito te. Si Joby, nagbuka. Lambo ko na kayo ron, natingagan ni ko. Ay na ko na. Ambot, ninunod ko sa panahon ni. Si Ate Alec ko, tamo kayo. Ay tiya, si Tiyo ba nagkita kami ni Tiyo dito sa kuwan? Then, Asa ilati video. karon Oh, niya. nagkangkyag mo tunungan Tiyo. Lagot sa Asa bak. man ka dito ka bukid ka? Ano nagkot kong papa? Ano ka mo riyan tukan? Kalagalag. Oh. Dito may diyan mo ko to September. Minyo na biyat at ya. Lisod po kayo kung lisod po kayo ato dito. Ana ra ko. Dili yun nga, dili na po ta pirmi kay na man di asawa. Lisod. Dili na. Katong isang gabi naghimo mig ilog kamot. Naghimo nga ano yung gabi. Tilog kamot. Oh. Islam diri kay init. Sige na, kailangan ko mainitan. Naghimo ko to tayo niya, karon. Mato nga, wapagin tayo. Di magin. Pare ako din doon. Makala? May panahon. Taas. Di pa ya. Kaya ang tanan nakaplano man ang taas man. Dili magin niya o. Bis pag usaon na to paningkamot o kayod niya. Ang taas ang magbuot. Isa nagbuhat mo. Ayaw ina nga si Papa, si Mama ang nagbuhat. Dili, ang taas. Mo gani nga ang tanan sa kalibutan. Mayon ka nga na nainitabo sa imong kinabuhi. Ayaw si siya man tao. Dili pa ka mo siya kay siya man nagplano. Ah. Oh, bitaw na nga. Ato lang enjoy lang sa enjoy life ba nga. Di ba? Di ba? Napay na. Oo, oy. Nagbitin sa kaso patakwas. Bitinood mo na eh. Mo po ni purpose ako ang vlog ti oy kanang video kay ano man. Mingawon ka sa kukurnon, makita na ko mga yan. Ay, naanito na sa kong vlog na tanawon.
Cellphone ba? Oh, mana ako nang i-videohan ko apo kay itong barangay oy. Dagang kausaban. Ha? Wala na ako i-upload gang kay kato nga video man gud. No to biyaan bitaw nako to kung subscriber nga daghan kay kato nga channel. Kana maglagot ko ato akong identity ato ba kay bulahi ako ang barangay basta. Gwapo ni kay realidad ba pang pamilya. Kato kay madawon ato ang barangay ato nga vlog to. Nya. Pindutan ko na ako sa kong cellphone. Ala, si Tonton o si... Hindi, nag-istorya itong kalo. Oo, kita na ka ato na ka. Kita ko eh. Oo. Ay, mana siya. Kaya kumalong mo siya touchscreen. Oo. Ikaw na hit. Hoy! Wala, oy. Lite! Si mama niyo ba? Tudloy touchscreen. Alam na pag-bagit. Ang bagit. Ay, diha mo nag-video call sa mga anak. Di mo? Yan, di man eh. Istorya lang Tonton. Oo. Kaning kalo. Nasa so, luyat na ito mga kalo. Ipabarog. Ipagahe, implansa. Kaya mo gini. Tanaw gini ka. Eh, mo na linda. Ano ba kita? Lek, ang buha. Ang cellphone, kaya araw pag-anan ako. Uy, si Andy manin si Tonto na istoryahan. Ay! Wala na. Arang is Andy mo ba? Eh, basi, pan. Jubing, naman cellphone dia. Ako sang bilang kay ako nang panon. Kana diha, ti kano sa nagisugdan? Ay, Kini. kani, pa di si Mana. Ano ba po no? Murag positive ang tubig ani ba? Mayo oy. Ang bali man. Unsa man siya kining kontrata? Kini pakyaw. Bye-bye, Chen! Hi Tizina. Oy, dali na unsa bago na ba ka nag-birthday? Grabe lagi. Oy. Oy mga Sa'yo may atog ano siya Tizina? Ano Tizina? lupon. Bago na ba ito nag-birthday sa Tizina? Tulungan ba yan ni... Ay nga rin, belated happy birthday. Di ba lagi nag-post mo ha? Amo, ako nilagi po. Hoy, Lite! Wala ka nag-post ng birthday si mong mama. Nag-post ba ka? Ay! I-post oy. Wala ka kita. I-post oy. Kita ko, birthday mo. Oh, tama day. Kabaro. Gang, namayat lagi ka karon gang. Sus, makainom-nom ko diri sa una. Ang mga bata diri sa una. Pero di ba yun, gamaya ra. Yuh, grabe oy. Di, gamay na kayo, di ba? Ang bata diri sa una. Ay, maihap ra oy. Karon, grabe oy. Anak yung kuan. Ano yan? Wag ka ka. Kuan, wala pa eh. Wala pa Pan- oh. Grabe. Mahapon. Mo daghan pag gini ka, di ba? Daghan pag gini. Manig istorya nga sa una sus. Nay, lubog tubig lang. Te, pinaskuhan ako, TV. Dili, nagbisita akong mama kay nagbisita ko kaya naglain ang kot, nasakit ba? Ito sila sakit. Si mama ako nga gi. Kanya, anong karoon pa mga nangyari nga? Bugay naman ka na sakit ng mama. Si Mana naman siya nagbisita. Asa maka, te? Sige te. Kanya? Happy birthday, te. Kanya? Gini akong iyaan, gini. Hindi na gini mo tanaw ni kung video niya akong iyaan ba? Da! Alam ko. Karon mga kabaro, no? Mga iyaan ako mga kabaro. Akong gipanganian kay siyempre mga kabaro. Mga kabaro. May na makita ni Angeline. Kasi niya ako eh. Sa ako ang banti, mga... Ay, tiya! Ay, tiya. Nanaw mo ka. Angay ba? Angay. Sige, te. Andi dito. Ato na ko, te. Gang. Dito sa ugang kay so, tiya. Asa yung balay, tiya? Asa yung balay? Gol, naman natin. Wala man. Di ba naman mo diri, Wala, no? Hoy! Pastilan! Karon, bro, nasakpan yun ako ni Gwapo. Gwapo kayo. Mga kabaro, no? Akong gagawa mga gwapo. Wala yung gwapo na magagawa. Tagal ang helmet, bro. Unsa man na. Tagal ang helmet. Tagal ang helmet ba? Unsa? Gwapo kay motor mga kabaro niya. Tagal ang helmet, bro. Tagal na. Pakita ba? Unsa? Brad. Nakuha na niyo mo. Unsa? Grabe yun. Ha?
Asa magkakala? Ay, kanang kuha ka niya? Bro, tanggalan ang helmet bro, na makita daw na ito ba? Sa ito ang mga... Ha? Ang ulo-ulo man. Taas na yan. Ada keluarga. Udah, kalau gila yang kita. Kiri kap. Brad, lipay ko ba nila kita ata? Dako na magalipay, muray sa pila ka tuig na ba? Wala nagkita ba? Dako na trade ka. Isa ko Brad. Huy, pangita na kasi mulula ba? Nya. Kaya mo anak ni mo Brad. Sana. Gabi, katong isang gabi eh. Lagi may tirong kamot. Ayawon. Basta kadugay-dugay kan tilog kamot pag yawan ng game mo. Lagi Brad, isa ako na nga lisod day kayo. Hindi ko. Pero natin nga ako ba? Kanang ipang Ay, dili! diba? Kaysa na magina. Plaster pa gyud. Plaster pag yun. Sus, gabi mo na yung mga usahay. Di pa tagbo kay taan na nagbuot. Wala nga. Taga sa helmet, bro. Kaya ba nukay na wakita sa... Sige lang, ano maulaw man? Mas di na siya kaya yun. Ano maulaw man? Pero lang yan. Brad, hinahinay ko, Brad. Ya, lipay ko, Brad. Nagkita ata. Gang! Una ko, Gang. G! Lakto! Pagkinay, G. Ha? Ini pa na yung gibuhat ka. Gatong isang gabi pag yun, ulo. Yan ay mo ulo na kasi. Hindi mo eh. Hindi nga ganyan. Hindi mo. Disip na kayo. Dili dahil sa'yo. Pero mo ta manyakan mo. Gago. Tingala naman ta. Ay, sa Tresaldo. Ay, siyang gulbulong. Cool! Ang cool! Cool! Basta man, Gol. Basta man. Ah! Cool! Hapit na na-obis po ba? Yes, Cool! Yan mga kabaro, no? Wala ka wala ko rin mga kabaro. Abot ko ni Aguang. Gabot ko rin magagaw mga kabaro nga. Tanggalon lang gina. Di gini tanggalon helmet ka. Mga gwapo ni sila, gwapa mga kabaro. Tingala ko nga maulaw sila magpakita kamera, no? Binta pa si Junjun ganina. Nakita kami dito sa Incor. Tingala pa si Junjun, bro, no? Ana pa si... Kamu ba? Tingala ko nga. Mga kabaro. Maulawon. Kita ba sa tuwa nagbuko? Mau gini tinuod mga kabaro. Kung gisa itong mga gwapo o gwapa, maulog kamera. Ang kami mga maot mga kabaro. Kung sunada kayo magpakita, kabalo ka gano. Ano? Lipay ko ba ka nakita? Pila-pila naman siguro ka. Asa ka na po yun ba? Sa Barol, no? Asaan yung braya to? Nay massage. Kasi kinang massage ka ng Arton. Unahan pa yun na to. Arton. Ay, katulad pa daw maglangka mo. Dalan. Ay, padug lang ka, kadalan. Pito mo na ka to ni Kerikson ganina, buntag. Ikaw katong wala. Gusto mo na ilo nga kay. Inyo to. Oh. Pastil man si May tawel dito. Kerikson wa ginagingon kay dito ako mga pis eh. May tao. Diyan nagmati nag-job. Ah, nag-swab na ka. Diyan mo sawa kada Negative. Ano, gid mo nagkuhan niya. Taka na, bro. Nagligaw ko kasi mo brad ba? Mukis ko sa naong ba? Grabe juga ba? Di ka. Laka na kuya. Gang. Laka na ko anak ko. Te, nainan ako, te. Dili ka. Brad daw. Mani? Tiksoy kayo. Brad, yan ko, Brad. Tara na! Asa mo lang? Lah, banupan. Yabay, uban ha? Hoy. Pakyaw mo din ya? Pakyaw? Ino, nagkatubig ko. Di mga kabaro, siguro mga... Pero lagi tubig ano? Lagi tubig.
dia oh. Mainom ng tubig ya. Yaoy. Ay, Paul, mayroon niya. Ay. Hoy, anak ka ni Wildo no. Ano papa ni Uron? Ah. Daan ko palagi sa naong ba Wildon kay di ba oh? Yan, tay. Yung mga kabaro no, pa doon na tamuli mga kabaro no. Oh. Sa pa ni diri ah. Oh. Wala ang kular ni Patay Sakpan. Hi te. Agi ko te. Ah, nako. Sakpan ka, sakpan. Sakpan ka, nag-live ka. Asa, amin sa ko dali, Kol. Amin sa ko, kadalan dyan kay Kol. Musta man, Kol? Kadalan kay Kol. Asa nga tao, Dri? Oops. Ah? Asa na ay? Bukid? Ah. Oy, naradir kini. Kita na ginako ang mga hilig kay mag-live mga kabaro. Live. Live na. Shout out di oy. Shout out Andy Vlog. Shout out na ako bando, si live di ba? Yabe, hello mga kabro. Kabaro na Mga unsa. kabaro, hello. Unsa? Kumusta kayo? Kumusta? Kumusta man Gol? Kira. Daghan na pagbalay diri gihimo Oh. Gol. Ya, ako nung bugol isa. Kini kinsa may kapi dyan? Kini diri. Grabe hayahaya ninyo ang iyong grabe. Tanan ba? Sunod. Ay na di na sa gawas. Grabe himuan gid ko sa yung way mag-away ba? Away. Pero ang kagwapo kay inara diri sa isa ka area ra. Oh. Di na mo to paglain. Na. Puting. Hayahaya. Wala gani hintayan. Hayahaya ba ninyo mo diri ako kay. Karentor lang. Kinsa ka diri ikaw? Uso bitaw na aron kay si mama ba? Hobi to na ani pugod diri cool. Oh. Kasi mama galintura yan yung kanto ding anto kan Jubi. Hindi nga ako bang galintura man sila. Si Juan, hinday mo na bala. Ay manang wa tayo manang. Pag-imayo kayo. Uso lagi ron. Pero ang akong istorya ayaw mo pagpasobtis kasi Ay, wala. Matay ko limbata lagi karonggol. Nasur kayo yung bata no. Oh, sige man. Ya, kumusta man to? Unsa man to? Wala pa. Katoy mo kay kuan sa ko ah. Wala pa man. Ha? Wala pa. Pa-apply daan ay pangkuan daan ba og pwede. Sabi na. Ang kuya mo na. Pangkuan daan kung pwede sila nga katong i-process imong lisensya. Oo. Kung pwede nga package. Bakit kayo ka pala? Oo. Daghan yung motor diri duha ka buok. Ako ang nangadaan. Kul mo ato sa ko tanaw to itong area kul mo. Wala gid sila nanay Silvia dia. Si tatay wala pod. Paro. Pag live ko, ino sa para mo, di juga kapila ko nagpa-shout out ba, wa jud ko mo shout out sa imong live ba. Kayag. Man, dili sa ko man. Nya. Mga kabaro, ang libo ta diri mga kabaro. Tanaw para to ning mga balay-balay diri mga kabaro. Si balay ni sa mga kabaro sa kuang Maninay o Maninoy, wala sila karon. Og laag ka mga kabaro. May buntag sa tanan. May buntag. Yan mga kabaro. Ito bisitao diri mga kabaro. Liha na dig balay diri banda oy. Dili na si Kuan. GR. Uy. Anak ni Uncle Simo no. Dakuan na nimo. Si Will GR. Sing balay diri. Minta ako nih. Sini gue boleh dulu. Ayo. Ay mga kabaro no. Mau ni katibukan. Mayong buntag sa tanan. Ay te, may buntag te. Nay kaon? Kan na. Oops. Digana na digbalay diri no. Te, agi lang ko te ha. Oy, may buntag sa tanan. Dili ako lang ipakita. Oy, naunsa man si Auntie. Oy, ikaw ba wala ka ilaw ba?
Daghan na balay diri ano? Kamera ya. Yun, mo ng mga balay dire. Dili ako lang gisuri di ba parang ug mingawon ko tanaw lang nako kong vlog. Pila po dito dapita. Oy, gigapian ako dito. Sige ka, nagsurusyo. Daghan na balay. Unsa na diha ate? Opo. Kana Bigyan po na sa mga kakao na. ay nanay ko nay tao dito ah. Wala dili ko, wala may tao diya. Ay sa kakao na unsa na siya kakuan nga pangalan? Nakbako man siguro. Sanak mako sa kakao no. Ay. Ay, si kuan. Diri sa ako tanawon ako ya. Niya mga kabaro no. Daghana na gyud balay diri ang mga kabaro no. Sa taud-taud nga mao kauli. Grabe ang balay. Daghana nagbalay diri yo. Kini sa mga kabaro bagnot kay ni no. Karon pwede na daghana nagbalay. Oh, kakao din ni diri. Paproseso sa kakao. Nga kabaro. Mau ni baro namo to ginagamit ni karon diri. Ug ay naa gid kakao mga kabaro. Yan yung di kakao pagbulad. Kabaro. Dako gid mga kabaro. Kakao. Kabaro. Ug kinsa kaning project diri ano gapo ba? Sa diri mga balay. Pugay gamay. Pastilan. Ang ako man master day. Master. Di. Sus ako man mga master day. Mama ako yung iro managpa. Ay te. Sayuha ba nimo nag? Na, kana giron gawa pa na balot. Dili ha. Ya, basta naman, master. Psst, dili ha, 1 kilo lang ha. Dili ko mukhaon og giro ha, ay ko na. Yawa mo man ikaw ihaw na liwa. Kini akong master, musta naman ni akong mga master diri awi. Si Master Udak. Si Uncle Joseph no. Kisa na si? Diri na. Diri puyo da likod. Ugangan ni Mario nga Bernardo. Kisa kina. Ha? Hindi ko. Indri. Iso ni on. Joseph. Lagi mo kung no, yung kasi mo. Nagka naman ka daw, Victoria, oy. Yung gani ko. Dili, oy. Asa mga padungan Dili. Akong gisurvey ba atong area kay dugay-dugay at least di na to Matay sa una diri di ba puro man sagbot diri. Mama man daw. Kilid. Brad yun. Litang. Mama. Litang. Nani? Oh. Mama litang? Oh. Gibalayan eh. Wala? Kini? Oh, sulod. Ay ka malitang ni diri ah? Oh, sulod. Baka masagi dito. Basig. Gipalit na yung lote diri no? Si. Malitang? Daan man sa una. Sa una no? Pad pa man eh. Gapo ha. Pa man sa una. Karon palit kami dito. Pinagamay dito. 50,000. 50 no? Dapat si ko daw. Junjun. Imong amigo. Si. Anak Milya. Si. Tuman ba? Si. Si Banulo. Banulo. Okay, kita na yung project diri ah. Kana, kita na project ya. Kakao mana? Kita na project sa barangay sa Ilang bulong mana? sa imong uyuan eh, ilang bulong imong uyuan. Kuha niya kana kakao, buha na kakao. Sulang mana? Sula no. Wa pa may kakao. Na, botas na kakao, wa pa mabuhi. Matay bre ay gibinga ko si mo ya ba. Man naging lapos jud diri kabalo asan kun dala nila master na mo diri sa una eh. Sa Sayuhan ni mo unsa naman ka eh. palit ko to subaon. Biya isa na eh. Unsa naman ka? Sa biyaan. Asa man tingong babaon nimo? Ha, Doon motor mo. tuwa ko uli sa amo. Nga naman. Dumdam ko dito. Nag-spray ko. Mangga. Bot na pa ba kay mangga dit? Gahapon ta ka na bot. Pastilan dahil saya nga ato. Wala na no. Ayan na lang eh. Ayan na lang eh. Malipay na ko nga nakita. Kita na ko si Kinulpo dito. Ikaw at least nga Luya na tunol ko, luya na. nabalik ako ang memory diri sa barangay ba nga. Diba? Nakita na ko ang mga Plano tingin ka gagawad din. dili wala nang basta. Ya nga to ya nga. Ato ang mga old friend ba makita na to. Dili ingon nga kung wala ka dito lang sa mo ano kung basta bistaw ko kay dito. May ano ka do eh.
Gibisita ginako tanan kay kanuman. Timingan jika pagbisita nimo nako kay kayo adlaw mo gyud mo isdi kay gikan ko nag-speak hapon. Ay abi ko birthday nimo. Isdi. Thursday. Basta niya. Hindi po magdugay kay muli po dabaw pa. Nag-video lang kuya ba kay para di na ko mao tayo og mingawon ko sa katong barangay. Tanaw na ako ang video na kuya. Sulit ta diri. Hatis nga kisan ba dia? Dunduin. Kanti during Oh, gabiyon. Kang kada imong agaw nimo. si Junjun. Injon. Ang kwan. Isong ni. Daw. Asta na yun yung bibuha din napita no? Tudo na lip. Dira aga kasada to lipot ta mo lipot dito na. Oh. Grabe no? Pwede mo dito ko makikita. Sige mo. Di ko ano to anak ni ano. Yeah, pitik matay ganahan ako ba. Mali si Master na ako bisag sa una antod karon. Master gyapon kung tawagan no. Kay mo man ni amo ang source of ang basta na ato na to. Di ba ya? Sa kwan pa to sa manay pang sangaon. Oh, sa ngaon na doon, wada doon. Wada. Sos masigaon. Wada. Wada. Sige sige. Na makadto da ako. Wada. Oh. Mulipot ako diri ate. Salamat eh. Nya mga kabaro no. Na kiyalik-lik. Brad ako sa nas tamay tambay diri no. Karon mulipot ang mga kabaro. Lipot ang mga kabaro no kung unsa pay naa diri ano. Uy, dali mo lay. Mayong buntag. Vlog, oy. Tag sa ka kilo lang ha, dili mo kuwag daghan. Tag sa ka kilo lang. No. Basi pa akin ko. Dili video. Shout out na ito mga bata diri ano. Kumusta mo? Ha? Kita rin balay diri Kang Mario Bernaldez. Dili ha. Mario Bernaldez. Ato gani. Kalimot ni gusto. Isa mo mga anak. Kang Ganggang. Arna S. Duitis. Apo ka ni Tio Eddie Duitis. Oh. Lagi. Igagaw ta. Tama dahil no. Kasi pa ni diri Asan yung balay diri kinikisan yung balay. Kay Junjun. Sige tanaw na to Dali ko gang ha. Nya mga kabaro no. Pang ato ning pang kuno mga kabaro no pang suruyon niya to ang mga. Uy. Dako bagwapo ba lang. Agaw Junjun diri kabaro. Simple lang mga kabaro no pero pinturado gwapo kayo. Ayo. Walay tao ay. Did in kini kisa kaning balay no. Balay sa gagawa mga kabaro. Nya kini did in kinsa kaning balay dari ano. Ayo. Ay, sorry. Kisa ni dari ate? Duitis. Kisa nga duitis? Marcela Eduardo. Ay, ila anti tia Marcela. Asawa ka ni? Jerome. Ay, asawa ni Jerome? Oo, sige. Irigan ko sila hagang. Agilan ko. Nya mga kabaro, no, sa karon kinsa ini balay diri no? Sa siguro mga kabaro, totoo ko nga wala daw diri Malibot ko mga kabaro. Basta kay sa una diha lang gid banda. Muna ko istorya mga kabaro no nga kini akong vlog mga kabaro mo ni nga parang di gid ako malimtan ang area. Ako ang gi-vlog mga kabaro no. Ug sa karon daghan kong madiscover daghang mga balay nga bag-os kong pananaw. Nga bago lang pud amuyo. Wala ko kailan mga kabaro tungod gay. Siguro sobra dekada na ako diri nawala mga kabaro no. Kol daghan na balay diri kuloy. Grabe. Gani daghan na day oy. Anak ni Kid. Anak ni asawa ka kid? Oo. Tama di asawa ni kid si Marby. Anak ni. Anak ni ano uy no. Tanaw kay patanaw si papa nimo. Patay ba po? Wala, maabot ka sa Oy, inaso. Kononslay. Tanaw ni siyang papa. Kol musta man kol? Wala ka duty kol? Lagi sa ganin lagi mo nagingon nga atong iwasan gyud yung mga pagkaon nga di maayo. Sama na mga lami, mo na nakan sakit ya. Mo na Kung gusto mo nga mabuhi nga way sakit, gulay ang pinakakuan. Lawoy kay akong agi kong 95 kilos undangan ako kay bro mo malipong. Oo. Iwat yung Jesse yung Nadine. Delikado kayo. Di ba ikaw sa una gusto niya mo ano?
Diha man to muna nga nang nanatay sakit niya. Ug unsa kalami atong gikaon mo pud kalami sa sakit. Kanang baboy grabe sakit na. Tingkaon ako sa baboy. No, be. Dapat kadang straight. Gawas ang akong arthritis. Kung unsa to kalami ang gikaon mo to kalami ang sakit na to. Sinood yung pre, kay straight ko. Pero unsa gisit si mo ya? Straight ko, kaon. 5 kaadlaw karne. Oh. Atay ang arthritis, sinood ka lang. Sa tinuod na, sa tiil. Sinood o. Ay kumpiyansa. Ano naman kumapiang, ano man eh. Oh. Muna ako isda lang. Sakit na. Sakit, arthritis naman po. Ay te. Ay. Isda lang. Ano may trabaho? Ang magsigay ko no basta unsa kalami ang gikaon. Gulay lang yun na. Gulay, man kuan. Lawuy pa na kamunggay na dito sa palibot ba. Nga subakan og karni. Una ko. Ay ko. Iya mga kabaro no. Tanga daghan na jud kay balay mga kabaro no. Di na po na ko Ay ko te. Sige. Si Kuya Jote. Oo, tagtago. Mga kabaro, ilawil doon man diri karon wala siguro si Brad Dodong diri oh. Kung agaw nga kwartahan mga kabaro. Hi te. Agi ko te. Dito ila kuan, libot lang ko te. Ako agaw nga kwartahan mga kabaro no. Wala siguro sa diri Si balay na Brad you know. Ni Brad GR. Napaka sila diri Chris karon. Murag man tama sila Chris. Wala sila Chris mga kabaro. Hi Auntie Priscilla. Hello te. Asan yung agyanan te? Musta man te? GR. Na si Chris. Musta man te? Na pareha ang mama mo gito. Hi Grace. Ay, pinasuhan eh. Pastila naunhan ko imbis ako'y mangayo. Kadaki ang pistol katambok man Grace, musta man Grace? Mga kabaro, ano, ako ang barkada mga kabaro, nasa una og karon. Hi. Musta man Grace? Okay rin. Musta pila na mga bata to Grace? Mapalagi. Ha? Pareha ta, Asi man. Yung anak ko dito. Ay, pareha ta buo pagitagaan. Sa tuwas mo na panahon, no? Sa tuwang panahon mo. Mga palahubog mo sa una. Ikaw ra, ikaw pandamay-damay. Agi na ko Grace, Grace. Nya, mga kabaro, no, kabata na ako ni gamay pa kay balay diri sa una mga kabaro. Siguro ang balay diri sa una maihap lang ba. Karon bisag asa ko mo dugis grabe di. Wala na ko nailwa kay di na ta mailan bro. Gani. Tungod sa kadaghan, grabe. Mo sa siya sa mga gani. Gani kita ay mihipan yung atong last mo buli na ako. Ano sa to? Basta mag-gitara may phone. Pero ano to na to diya? Shout out ang tattoo diya na usam na. Yan ang buwan. Grace, diri sa ako, Grace. Tiri Pisilya, diri sa ako. Gapuwas yung mga bulak ti oy. Ay, Ate Dali, kumusta man ti? Pastilan si Ate Dali oy. Ay, dahato pag sure yan ti oy, narabaho ra tati. Gapuwas yung mga bulak, mga mahal kani ti ba? Kini oh. Ibang palit na uban. Ha? Ang uban na andyan, kaya ng piyo. Perting bahala ng mga bulak ati. Kini. Kini gido. Kini puti oh. Unsa gitawag ani nga bulak ti? Kalimutan na ay. May siya klase. Ano mahal daw? Kana no? Naayo gi-display na diha nga. Sana iputan pang kana diri be. Oo. Mga kabaro ang bulak ni Ate Priscilla mga kabaro no. Gwapo kay nga bulak ba. Habi no? Pero nakoy bulak ang ipangita. Badyang. Nay gyapon no? Badyang ba din eh? Kato. Dako na gid no. Kini. Puti man ni siya punuhan, pero na siya yellow ani. Dahil putong yellow ani, pero mo yellow po lang yung bargit din ha, green, yellow. Ay, oo. Ano siya? Wala ka gwapo niyo ba? Sa balay. Ay, yung dili. Nanong di man mo ila tinausa mga auntie oy no. Nanong di man mo ila? Unsa bro man tag. Napay di mo ila. Ay dili na maayo te. Dili na maayo eh. Kinahanglan. Di Di na maayo te. Kano di man mo ila te? Di man na maayo te, makasala ta na. Silingan. Bura man tag asa gikan. Kita diri sa una pila pa man ta ka buok in taon oy. Kana nangabot diri ang mga dayo naman ang di lang na to eh. Di ba te? Di lang ako te. Oo, una ko te. Grace. Una ko.
Nya mga kabaro ano mo. Dito tayo mga kabaro. Kaya atong baterya yung mga kabaro ano, hapit na pud na. Hapit na tawagan ni. Ate Mirna, nadiri na Ate Mirna mga kabaro. Kung tug na baka kato kong gipansudlan nga mga balay mga kabaro mo toy mga suod na ko. Diri sa una nga diri pa mga kabaro sa barangay no. Tanan akong gipansudlan mga kabaro diri ah. Og katong wala ko nasudlan, suod gyapon to pero wala na ako nasudlan mga kabaro no. Ninong na ako ni diri mga kabaro. Apan wala sila karon. Karon mga kabaro. Dito to mga kabaro no. Man, good. Good bad. Good terme ay pagbadi ha. Naon sa. Agi na ko. Matik. O niya mga kabaro no. Ay ila ang tinura. Ila nanang ang tinaning. Ang tinura mga kabaro no. Nistor. Langkulistor. Og sa karon daghang pud kay bulak diri aday banda. Grabe na mo. Ito na tinura diri. Hi Tinura. Kumusta te? Ako ra ti oy. Daghan bulak nimo ti oy. Kumusta man te? Oh, ayaw ka ulaw to sa ulo. Kumusta man te? Sa uncle te. Hi Col. Main ka TV te. Ay, si Andy. Ay, kilakaw na yun. Wala mo na day! Isa! Kuan pa. Kasi pa ka? Kuan gabi ko ako business mama kay. Okay ka ba ni mo? Ako ra? Pwede mong minsan sa nag-duty. Nag-duty siya. Gipalit ni ate ni mo Jenny og kato sa Ano ka iya. diya? Sa iya. Daghan na tuwang mga tao dili ko no. Oh, Jesus, ginoo ko Ang na naghanag yun. palit po siya. Ug tao na isgutan ba? Nagkanam na gyud ang kukurnoon pa tungod sa mga kining mga kuan mo, kumpanya nga Kumpanya ba no? Daghan na nagtao. Nagkay mga taga dito nga naa dire. Oo. Tadiko, taga dito. Grabe lagi na di na ko pa. Suray ko dito bagi kan dito lubot ko. Grabe na balati. So una pila sa man ta kabugri ah. Gamay ra kay ta sa ako. Ha? To isang gabi nagimo ig bata ni Mrs. Tiil daw to nabuhang tiil. Wala pa di oy. Te. Wa gyud. Dili ka anak di? Dili. Grabe mo rin mo ri. Dili man na to pagbuot. Pagbuot mas taas. Siya magimo hatag. Kaya kung kita lang mabuton, te, gusto na ito mag-anak ko eh. Ano agad? Pero ang kahitasan man ang magbuot. Siya may naghahatag ito. Check up mo. Check up eh. Mugas. Di ba ko ang gas sa taas ba na padung gikan tiyo eh. Dili man na ito ah. Di ba? Kaya kung nga ito kita mabuton, madugon dito ang anak, 5. Oo. Gay. Security gapon ka ni. Oo, wala mo na itong pinabuhay ito. Ano pa? Daba. Dagko na magay sidor ng Wala, ya oy, minimum, raman niya po niya. Nya. 300 kapit. Oo, nya. Mas 8 oras. lamang nindiri sa kanang gagawin ako sa kanang sa Asa? UBI sa Asa? kana si Juan Baduliano nga gwardiya diya sa kanang nay Siya ka ng PMI? OPMI. Oh, dagko. Dagko kayo ila sweldo di oy. Nani kay ko diha? Oo. Nakita ka? Asawa ni anak ni Auntie Sini ba? Ay, tama. Ang aman dia ah. Oh, dagko ba na? 9,000 ang kinsinas ka ana gani kumatay kami sa Davao. Minimum ra man taon ay. 12 oras ng pugas. 12. Basta mga kumpanya. Ay, kayo sila kay Dora. Naglabi na Manila ang tagya dagko. Kang Alonso Grabe gid, bigay ngom ko grabe ang ko nila eh. ang kontrata. Kami sa Davao minimum ra kaayo nya wa pay Sabado sa highway Domingo wala way. Balo biya ka sa 396 naman ang Davao. Hala. Gamay ra oy. Hindi di ay. Oo, mura man na. O ano, minimum wage. O nya, sa Mindanao. expenses Davao lahi biya. Mas Oo. gas lamang ay. Mas lamang. Dire ang lamang. Naman kay balay kaya dito or nag Sa hugangan man natin eh. Kay nakio. Kanang ilaha dia mura ko ano ang minimum ra na siya pero overtime 4 ka oras. Opat oras mo lagi yahay kayo ba? Nya, Nya. naa ka sa probinsya. Makapangayo ka kamunggay. Makakaon ra sudan nga makapangaya ka sus di gid pinalit ba? Oo. Dito mo gikan si Dito ka. Kuya Nul po puday nagpakulay pa di pagwardya no. Oy, ni stroke mo pud na. Gina ko siya nga. Siguro sa una ya balami permi mo gikaon. Kay kung unsa daw kalami atong pagkaon, di mao na tong daghan sakit daw di oy. Una magduhanan na siya. Mo na gulay, lami ang gulay kanang laway Nagman gyud. siya kay nagnegosyo man na. Siya api ang siya pero kay pagka-stroke. Gulay di kaya kasi mahal blood ko. Magi delikado gyud mga sakit ron. Likod kasi ang kulimo tawo try to kay palit lang na iya ba. Unsa to yung mga kuan? Babato Mal ako. stroke, oy. 150 ko ta kung dugo. Ni ang kilo mi ang gabi kilo. Kinilo ra to.
pagkabuntag nalipong ko so ako kabalo nga mao na dito atake na di. Utake sa high blood. Kung biyan sa lang ko hindi ang anak ko pahilot ra ko. Just Tapos mawala eh. kahapon wala na eh. Muna lisod lagi ning high blood. Ang high blood yun yung sakit ang tridor Oo. kayo. Di ka habawaan ba? Ito baba ako dugo ato pagpa BP na ko anang si Manahono oy. Utake lang sa Kuan god. kalit. 150/90. Ako ning abot ko. Pagka Martes atake. Oh lagi. Ah. Una kami dito ako loy sige ra miglagoy ni Mrs. oy. Mm. Nya lisod kayo kay dagko biya may pareha. Unsa man ito imong kanip pulis ba to? Dili to eh. Civilian employer oy. Ha? Ay tuwa ng pulis oy. Ano ko pulis to? Organisasyon lang siya sa pulis. Ah! Pero sa inyup sila ba? Civilian sila o civilian employee. Dili pulis. Ah, di ay. Una ga ba siya suldo? Na gyapon. Na gobyerno Ano, gyapon. Tama-tama ra gud pud te. Dahil gina ang uniform para nila kuan aris tagko gina. Ang ikala sila kay Ay! civilian employee man na. Non-uniform. Non-uniform. Pero gobyerno gyapon. Gobyerno gyapon. Pero dili gini nga po. Na sa organisasyon sa pulis. Mga non-uniform personnel Oo. mo na sila. Nya kol din sa kokol. Lipay ko kol kita ta kol. Mo lagi. Asa man si Angeli ron? Ginoo ka minyo na uy. Ha? Dito sa magani. Ito ang duty oy. To si isi. Di ba imay? Kita ngikot Naman sa diha. Ay asa dito ay? Oo, opisina. Lihay, dili ka na uli. Oo. Ay ba naasa man? Napod siya ka ta katubato man na. Driver ni sa supervisor yung Karen. Ah. Driver company. Company driver. Yahaya na niya na eh. Antes nga namin. Nao. Pila diyan namin yun te. Ah, magditris. Ano ba ta? Ayang kuan ka 35. Yeah. Bana. Ta pa no? 35 ang edad? Ah. Okay ra eh. Ay, problema mo natin. Eh, ba natin nga ang gitawag mo na. Ang nagkasinabot ba? Unsa man lang pareha mo bata nya magburang Oo, og giring Jod. og giring, ero og giring. Gani, tama jud ka. Mas maayo man to nga magwang ang laki kay naman. Grabe Oo. makapangga na. Para niya kolesterol asan mo kung yung duha. Siya oy. O di, pangga eh kanya kolesterol. Puro makati oy. Dilis ako. Ha? Nya mga kabaro no. Og sa kanan mga kabaro, hapit na mahurot ang akong battery. Og daghang kitag pangagian mga kabaro no. Atong ipanggagian mga kabaro, mga yaan, amigo sa una, og kini ako mga kabaro, realidad ni sa kinabuhi ni akong vlog mga kabaro no, mo na nga dili na ko tong mga daghang kag edit mo. Oy. Hi. Hi Bel. Hello. Musta man? Ada kuha na sa baboy oy. Kiso ni? Janile? Janili? Oo. Uy. Apply ko upload dong. Uy, congrats te. Kano sa man? Ang an-an ko, gikuhaon kong an-an pero An-an nga kining baloy? oh, gi-cancel mang kuhaan ang akong ticket atong kuan. Nya gi-cancel man sa akong ticket Manila to Davao. Okay, pandemic man. Oh, adili, bagong COVID. Ay katumbara am sa nga COVID. Bot sa to, basta bago. Sayaya ni mo. Naa na ko Mubalik. visa. Mubalik na pud ka di ay. Balik ko sa mag-unsa man ta diri. Bita, tinuod. Ako'y utang akong luti, akong naprinda na akong luti. Kini. Dili ni luti nila mga na dito atong atbang nila Silvia kanang nay bilyaran sa una na kuno po. Pila ko ni mo na? Ha? Pila prinda? Kaya 15 ra gud kang angkol pero nagtubo naman ito. Angkol. 0 ra pod. 15. 15 nya. Wow, na panahon na basig pohon. Bito kay sayang kay luti to eh. Sayong hindi ko kay baligya kay Nya kanto pa jud kay na. Wa po negosyohan na punte. Oo, mo gani akong giplano eh. Naplano ko na kung makalakaw man po, kaluyan lang sa Ginoo makalakaw. Ing ko ma magbuhatag magkulungan ta dito usab og baboy kang tatay. Kay na ako'y bomba dito aba nya. Way kalaban dito. Tinuod eh. Mo nang ipo habang na ako dito sa gawas pila ra gunang 20 Tinuod. isinoybing sweldo kung wala tay walay dili magin diri aba dapat magkuan jud siya na mag-unsa po Oo. magbuhi-buhi kay Tinuod eh. para kung makatigong ko kay kung tigumon lang mo gud mo ang kwarta dito wala pag abot mo ra gihapon. May matuyin ko ma magbuhi na lang ta diri ama. Kaluyan 2 years, kaluyan og 2 years, kaluyan lang lagi makalakaw ko. Makalakaw naman jud phone jud ba kay Ay, oo, na di. may visa. Positive jud ay lang. Ayaw Oo. ingong mga negative, di Oh, makalaka. dili gani, Positive nya. firme. Na naman bis, na naman ko'y visa duha man kay misi sa kabalay gi ko lagi ming an-an. Kamon duha ni anan. Dili mi ang iyahang amo anak sa kong magiging amo. Ay okay kayo Oh, at least. magkita ra mi kada wibes. At least nga. Ang janili man ang bakte ni. Na para ba ko isa ka anay ko mabuhatag anay dito How is it Inday ron? Ha? Hat Inday. Tindaan mo man lang lakaw mo asa to. Mm. Ima kung giingon na kaya magay nato sa unang buhi tagdaghan kay tagbabod Tinuod, sa oy. una na tindahan ray nagpakaon. Bitaw. Ingko ingon ko. Kining yung rip guba ani.
Oh, ay priyon na gubaan na. Payo rin na eh. Ako gani pasulod sa balay gani. Mm. Pwede ba na ma-stock bisag kuan di man naman gumubugnaw kung imong ion. Ay oo. Basta ang priyon ang kuan. Oh. Kay kuan kato man to sige brand out. To. Mato yung ko kanang Buhi. 20,000 o 19,000 dako na lang na paminawon pero nana diri gamay ra kay. Oo. Pero kay ba buhi pag kay bituha bil no? Ay buhi. Saksi ni sa paghintabo is palibot ba? Ay ay karaan. Kining nga kay Mito. Oo, karaan. Yan Bil, salamat Bil nga nagkahinabit. Bil, Module. padayon na kitong pag-abroad. Ay, Asa man to padayon. sa Kuwait? Oo. Ay, Padayon oy. gwapong Kuwait, gwapo. Dili oy kay Mm-mm. akong luti lagi akong giproblemahan kay sa angkol naman dugay-dugay beto 15 pwede na ko lang katog 30. Tubuan na akong 15 pud ang iya. Oo, wala, ara ko nang lang. Oh, nakabalo naman to. Kuan. Si Uncle Nulpo no. Oh, ingon man to bahala. Nagagaw bitaw ni muna. Ay uyuan. Uyuan, Sus. Sa bahala na magkakuan dugay-dugay na bil dili man na marimati basi sa uban ba na embargohon na lang. Oh, tinuod. Ayaw call kay tagbo ko may panguan kanang kurong anak sa una para. Pila palit na lana 30 na akong palit. sa una. Sa Okay, no? una, dugay. Puto na pa Karon. pila nakatuig 15 naman siguro. Kapila-pilo una. Oh, kapiloon pero di Be. ko sayangan man gud ko. Di sa ko Bil. Oh, sige. Salamat Bil, nagkita ta Bil. Wala lang ko signal diri ba? Sige Bil, salamat Bil. Nya mga kabaro no mo. Diri na lang ko sa una mga kabaro, diri Lapos-lapos ang dala no. Kini, lapos ni diri, lapos dito. Wagi dalan diri mga kabaro, nga dili malapusan. Karon bisa kayong balay. Ay ila Auntie Linlin, ila Auntie Minsing. Yan mga kabaro. Lapos na ko mga kabaro no. Oops. Te, grabe paglibot ginako ro panahon natin oy. Sugre ko sa lubot. Ha? Wala kay duty ron te? Naman gyapon ka sa Puntino, district sa Puntino? Bago domingo wala ko. Okay di man gud ko. Hala, yaya ni mo ron te oy. Pero ay man tite, og na mga masakit sa pamilya, libre dito. Oo. Mura man ay kwanti sa mura na benefit sa kwanti. Mo ba yan ay dako na tong gasto no kanang mga sakit Oh, mo man na kabalo sa atong lawas. Tanaw nimo kondisyon kay tanya, di na ito kondisyon. Mga parente, mga silingan. Oh, kana number 1. Libre man sila. Benefits oy. Nya te diri sa ko te. Hani si tiya minting. Te diri sa ko te. Nya mga kabaro no. Abot mo kog balay. Kada human gid kong oras mga kabaro no, mabot kog balay. Lay. Hoy, asa ang butong? Ay to, wa pa na ko anan. Unsa man tong itimpla na? Unsa itimpla na, friend? Ha? Condense? Parang niya ba? Ay lang, ano lang. Orange, ang kuha lami man kayo. Orange ba? Orange biscuit. Ayan ang orange kay magsabaw. Condense tama na pin. Asa ta kapalit, friend? Ilabansi. Dapat tag condense. Hala, asa susi sa kong motor? Ay, nala mas mama. Kuya. Daghana nagbalay diri haway. Gilipot gyud ako ba nakita amin. Daghana yung nakitaan na Tita, si Auntie Gina. Pero daghana gyud mas ako nakitaan. Ate Alik. Si basta daghang yung nakitaan si Ate Priscilla, daghang ito dito. Sila Auntie Nora. Mora man ni mga akong gi ako kay gato sila nya wala may tao. Dos bukid. Wala pod. Mo ni ang purpose kong vlog at least nga mingawon ko sa kukurnon tan-aw na ako ni akong vlog. Kabaro. Kabaro RG. Mga kabaro, ako si RG. Hala wala initan akong sapatos. Uga na ba kani? Okay na kinawa ng baho. Mga kabaro no, akong sapatos gabi nabasa sa ulan. Mo to nga. Nagluto na ka sis? Ang sayo sa bawon. Kana kamong gayi. Unsa na yung giluto?
Nukos. Pagkalamia sa sudan, mga kabaro. Grabe lamia sa nukos. Op, ay sa nukos niya. Uy, talagang sa kanon. It's ka tanahon. Ading. Smile ading. Ading. Smile. Ading. Uy. Bebe, tato to. Isa. Di ba ka na panos dalog Davao no? Ay gamay raman ito, dili lang to ko no dito na yo. Magpalit na lang mi isa-isa. Naikundi ito, friend. Ayaw oy. Kay mapanos na. Magpalit na mi dito. Ay, ayaw lay. Ayaw. Asa lay. Ay makasab-an ta ni mama lay. Agi ko lay, agi sa lay. Oops, maipit ka. Paano sa may gatas? Nay gatas ito prino? Nay gatas? Ako ra. Oh, unsa isa ko na sis gatas o Dua, condense. daghan man kay to. Daghan to. Ma unsa ko na mag? Unsa? Royal lang og kuan? Royal lang daw, friend. Ay, na may kuwan siya. Nay. Na may pasas dyan, makabuok. Apo, dagruya lang Nya di lang butangan og kuan. Condense lang no? Di lang butangan og biskwit, ruya ra kuan condense. Royal condense no? Oh, sige. Sana to. Yan mga kabaro, karon. Oo. Kabaro, parehatan duha. Kabaro tang duha. Hoy, nagpula-pula lagi ning kuan mo cha, baboy. Nagpula-pula yung baboy. Nya. Karon. Condense duha. Psst. Condense duha. Og ayo. Hi. Ayo te. Tagbila yung condense. Oo. Ayaw, matumakuan. Ha? 35. Daw, tanaw daw kung sa kadako. Sige. 35 o namay royal. Royal. Wala. Ang sara na. Nay. Sprite. Duha na lang ka condense. Mabuti sa balay ang wifi gang. Kanan dia gang, baka na dia, kanan dia. Oh, Ate Joby. Mga kabalo. Sige. Dua na. Sige. Yan mga kabaro, no? Ang oras mga kabaro, alas 9 sa buntag. Alas 9. Alas 11 na siguro. Kasi ka oras naman eh. Ganina alas 10 man to. Saka oras. Kinsa ka na yung balay diri agang? Kinsa ka na yung mama magpapa? Ay! Hi Ate Banji! Hi te! Kaya mga kabaro, no? Kusog lim. Puti king aga sa ato. Puti limpyo king aga sa irrigation mga kabaro. Oo. Limpyo king aga sa mga kabaro, no? Limpyo king agas. Si? Oo. Si, ya. May muntag ya. Kaso maling in a third place. Nakalaag na ko mga kabaro, no? Siguro nalibot na akong kukurnon. 3 hours mga kabaro, vlog sa kukurnon. Okay ra mga kabaro. Maabot siguro ang wifi, no? Ang saan nga na isa pagkuhan gang?
pagtawagan ni. Ay, biskwit pud lang gabi. Kana o. Kitag pila gani nga biskwit? Bilis ko. Oh, kini. Kini. Oh, tag pila gana? 12. Tagay kog duha bi. Ay, kana lang yung isa. Ah, sa 5. Pagamay na 5 na piso oh. Kailan ka na, pila man eh? Lo, yo, tagay si Kuan na, tagay si Adi, ay si... Ay, kuya, ano na, imo na yun. Imo na. Ay, 5 na, imong gusto ran, ay 5 oh. 5 lang? Ay, imo lang na. Sige, imo lang. Ah, 5 na gano'n, basta ko bitong 5. Di ba gang? Agre? Salamat ah. Oops. Oh, may kabo dali. Isa. Ah, grabe. Junjun! Dili siya kang Jubi. Kaya mo, ikaw na guyuron sa kabaw ba? Sa una, ang tao mo guyod sa kabaw. Puni mga kabaro, no? Sa una, ang maguyod sa kabaw, tao ka nun mga kabaro. Ang nahitabo, ang... O si Uncle G, siya, Bi? Ah, wani mo tagay si RG, ay EG. Dali. Lay. Oh. Si ay friend. Ah, si friend ba? Masama ba? Kini may lami ba? Ano sa una ba? Atong mahinumduman totoong mga kagahapon sa una. Kini, mo may hinumduman ako mga kagahapon sa una oh. Oh, da. Asa naman ka? Yeah, mga kabaro, no, isa ka oras nga vlog mga kabaro. Siguro akong vlog diri sa Kukurnon. 3 hours na mga kabaro, no. Daghang salamat sa pagkuyog. Pero hindi mga kabaro. Kung taga Kukurnon ka mga kabaro or taga Lupon, palihog og follow mong page mga kabaro, no, o subscribe sa YouTube channel. Mama na ako mga kabaro. 79 man no, edad niyo man no? 79 na akong mama mga kabaro. Yeah. Yang mga apo nga mga buutan, nga dili magpabadlong sa lula. Pabadlong sa lula ha. Bantay mapabadlong ka. Ay pabadlong sa imong lula ha. Ha? Bantay ka pabadlong ka sa imong lula ha. Nya mga kabaro amo ning print ba? You know what to do. Ikaw na bahala na dito. Dugmo kang biscuit print ha. Ay nabutang hig tubig ha. Mga kabaro no, og see you next video mga kabaro no.